mailhan nimo ang tao ug dugay na nimo nga makauban ni ana usab ang kaminyoon. Kapag naguyab pa mo, dili pa na nimo mailhan tanan, kay ang ipakita diha kanang mga sweetness moment. Kanang magminyo na mo, diha na gyud na mailhan ang imong ugali. Ang importante nga mahal gyud ninyo ang isa't isa, kay dili raman sa kanunay nga lami ra ma-permi, kundi daghan na siya pagsulay nga pag-agian. Mga og mailhan na nimo siya ug unsa siya, di dawato nimo siya, puyong na lang ka, kay mao naman na ang iyang ugali. Mga sa relasyon na agyo kay respeto, humble jud mo pareho ug usag-usa, ug kailangan honest pud mo, kay pag once nga honest ka, bisag unsa pay maagian sa inyong sitwasyon, maalabanan ra gyud na ninyo ug manaig gyud ang inyong pagmahalan. Uning ana mailhan ang ugali sa usa ka tawo.